Ako si Saldi ginaingon, mahal ko kamo. Apan paad lang yun nato nga di kamo ang makauban ko hangtod sa kamatayon. Oning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimo may kalimtan. Unsa man day nali, anak? Nalingaw ba mo sa atong papanuroy sa downtown, ha? Lingaw kaayo mi dong uy. Hasta si Inday, pertig yung lingawa. Nga imong gipasakay atong truck-truck. Babae man unta pero truck-truck man mo ay gustong sakyan. Tumboy magkaaning atong anak day. Wa na lagi na magtingog diha. Naunsaon pagtingog ani. Natuog naman ni. Naluya tungod sa pagsakay sa truck-truck. Day, gusto ko nga lingawon ta mo sa di pa kumulargag balik sa Manila. Kay baw ka dong, di ko gusto nga mahinumdum nga hapit ka na mobiya. Kay mingawon man ko nimo. Wa na unya ko'y kakus-kakuson panahon sa mabugnaw nga kagabi. Ah, sagdi lang day. Gabi naman hapit day. Og padung naman ta mo uli day. Inig-abot ato sa bahay. Manihapon tag sayo. Unya, sayo ta manuod sa ato kwarto. Aron matagbaw tag maayo sa di pa kumubiya og pipila ka mga buwan day. Unya, unsa man day, nakatuog na si Inday sa pikas kwarto, ha? Oo, natuog na dong. Amayo. Tanan na. Mulayo na ta dinhi sa pultahan sa kwarto nga naa siya. Baka mataon niya. Tana day, suda ta sa atong kwarto day kay lami lagay. Basta, Dali na. Ganahan kay kuko niya. Kanang mukaon ka sa kuha niya, mukaon sad ko sa imo. Awawa na ba ako'y panty, awa. Kuy, kalamian na day, tana, tana, tana na yun sa kwarto day kay. Kay ako'y muna og kaon sa imuha day. Ah, day. Oh, kalami. Kauno po ni Payo. Una kong larga day. Kiniglar ka ni mo. Wa na'y mutilaan na. Kalami. Di naman sa kumagdugay dito day. Nami, ay. Ang imo Kita ko na. Oo, niya, oo. Ah, nagubo ako day. Guniti ko. Guniti ka na day. Tuskikan kay igunit na bitaw. Pingawon di ko ay. Oo, oh, kay kalami. Oh, mo niya ang kamingawan ni Balay. Lami ko kayo. Mayo ni mo day. Ugti pagpayo day. Ugti pagpayo. Ay, pagpayo. Ay, lami mo day. Ay, nakaayo. Ay, kalami. Yakan imo. Sige. Yakan ka ni Oh, sige. Ah, tara. Ah. Tara, sige pa. Sige pa. Ah, dali. Sige pa. Sige pa. Ah. Oh. Tay, ato na ko ha? Basta, tulo ra ka kabuan na magpa-assign dito sa Manila. O lagi. Tulo ra ka buwan ko dito, day. Sige, ato na ko ha? Kisa ko, bi. Ah, kuot sa ko, bi. Ah, uy. Kalami eh. Ato sa tas kwarto na, balik sa tanan. Dili na, uy, malate na ka. Amping sa imong biyahe, ha? Oh, sige, sige. Di man inga ni Arami nga imong mahal sa kinabuhi nga nagpaabot sa imong pagbalik. Okay, day, nali. I love you, Dung Salde. Ay, nakalupad na gining gisakyan akong eroplano da. Malayo na ko sa akong pamilya og pila ka buwan. Apan kinahanglan nga tulo ra gyud ka buwan ko dito. Mubalik na dayon ko sa among dapit. Basta man ang usa ka buwan mong pag-istar din sa bahay sa ako'y gaagaw bay sa day. Ha? Okay ra kay bay. Pulos ni mga Bisaya ning niya dinhi bay. Hasta ang ilang mga silingan, mga Bisaya sad. Lagi. Abi mo bay ka na ako gagaw. Maligya mo na siya mga fireworks dito sa Lapu-Lapu. Dako kay nagbuto. Dakog buto? Mo ba? Dako sa kinagusto nimo. Mo ba? Mo day dakog buto. Problema sa akong tiya lagi o tiyo kay der maginatagan og kaol ang ako gagaw di patagaan ba. Mo ba? Kung unsa gali ang gusto na. Ihatag dayon na. Oh, unsa may but nimo gipasabot ana bay? Ah, may ba or magyug ka? Nga, nakagusto nimo ako igagaw ng slur na ba? Awa niya. Nya, sige ra ba siya pa, pa, Chancing-chancing ni mo, no? Diba? Ha? Bitaw-bitaw, nakabantay ko na. Ah, kabantay na iba good bag idi ang dughan diyan mo. Oh, bitaw bay. Hangyo na ko ba? Yapan ako igagaw eh. Pakasli lang na. Usa? Oh, bay. Paliwag lang, bay. Bay. Sayon ko nga, dili pa mo kasal sa imong katipon, bay. Busa, pwede pa nga ang pakasalan na ako'y gagaw. Oh, bitaw bay, di pa mi kasal ni Nali bay, pero malipayo na kayo mi sa among panagtipon bay. Ug usa pasad bay, may anak na mi. Gani, kasal na lagi kuwang na mo bay. Ya. Buwapa ko sa ako'y gagaw, di ba? Oh, uy, guwapa kayo na eh. Nindot kayo bayhan na. Oh, nindot, sakto kayo. Unya, buutan ba yun? Pero, Yaban na siya, bay. Hindi ko gusto mag-uula ko igagaw. Oh, bay. Sige na, bay, Saldi. Ma, Bao ka na. Nagpakasal unta mong daan si Saldi. Aron wa na'y kulba. Lisod na oy kung makakita og laing babae dito si Saldi sa Manila. Pwede ra gyud siya nga magpakasal og laing babae kay ulitaw man to. Dili. Di na buhaton ni Saldi, ma. Mahal ko niya. Ug may anak na mi. Dili mahitabo nga maghimo siya anang naa sa imong una-una. Dili, ma. Ay, nabalaka lang ko kay gwapo ba itong banabana nimo. Dili mahalata nga may gikatipo na og may anak. Basta kay ako, nabalaka ko para nimo nali. Nabasin og dili na mahibalik pa din hiyang imong bana. Bana nga dili kasado. Salamat kay Lorna nga gisugot ko nimo. Mahal ta ka, Saldi. Sa unang adlaw pa lang natong panagkita, gibati kong nahigugman ako nimo. Manginaot ko nga dili ko nimo pahilakon. Manginaot ko, Saldi. Buhaton kong tanan day aron malipay ka. Tungod kay mahal ta sa ka, day Lorna. Manuroy mo ron, Lorna? Saldi. Opa, wa man ro'y trabaho si Saldi. Saldi. Noy. Mao na, Noy. Manuroy mi. Magaling kang kupal ka. Sino yung taon ko? Gusto ba ka? Ano yung papa na, oy, nung supitan ako, papa. Kaya sa dili manugay, ipakasal ko kamo sa akong anak. O kung kasal na niya kamo, ayaw nagatagi og dagang anak si Lorna, Saldi, ha? Eh, masakiton ba yan ay kasing-kasing? Okay ra nga, hatagan ko ninyo duha ka po. Salamat ay nasugot ka. Ay, mahal ka. Hindi ko makabalikat nimo. Virgin ba ka? Virgin ba kaya mo? Ikaw ba'y nakahikap o? Mapakong niya ka. Agay man. Mapakong ka sa... Agay. Kaya mo. Gay. Kiss me. Sakit agay. Sakit agay. Patay na agay. Patay na gyud. May nahitabo gyud namo ni Lorna atong higayuna. Pila ka semana ang nilabay. Gipakasal dahil mi sa iyang amahan. Pagkasayod sa akong kalibin, may babae na kung nga gipakaslan sa Manila, puwerteng hilak oy. Ug hapit pagin maghikog. Wa gyud ko magdahom nga laing babae nga akong napakaslan. Wa gyud ko magdahom. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Saldi. Dinining tulumanon. What's the style? Wag yun magdahom i-style.